Hallelujah, blessed afternoon. Hallelujah, welcome everyone. Welcome diri sa to ang platform sa God's Word for the World. Hallelujah, you are all welcome, brothers and sisters. So kita na pud karon mga kaigsunan, mag-uban na usab kita no aron sa pag-inambitay sa pulong sa tumbuhing Dios. Hallelujah, og kamong tanan akong ginabati sa kanunay no nga mamati na usab kita sa pulong sa atong buhing Dios. Hallelujah. So usa ta magsugod sa atong topic ko karon kaudtohon mga kaigsuonan, kita maghalad og pag-ampo diha sa atong buhing Dios. Amen. Hallelujah. So let us pray. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, Lord, we thank you, Lord. We thank you so much, Lord, for this another wonderful day nga gihatag ka namo Amahan. Salamat o Dios sa kinabuhi nga kung diin kami o Dios libre nga nakaginhawa o God ug karon mamati sa imong pulong Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo sa kanunay nga kung diin o God ikaw magatudlo ka namo o God ug magapasabot sa imong pulong nga imong igahatag karon kaudtohon ka namo Father God. Thank you Lord nga kami imong punon sa imong balang espiritu Father God nga kami blihan ang among salabutan diha kanimo Father God ug ang matag usa nagapamati sa imong pulong imuhang panalanginan o God in the name of Jesus Christ. Thank you Lord Jesus nga kami imong ubanan sa kanunay sa tibuok namong kinabuhi Father God. Ingon man ako karon Lord nga gamiton mo ako Father God nga maga-share sa imong pulong sa imong mga katawhan o God nga ang tanan o Dios mamati diha kanimo Amahan ug magasunod lamang kanimo Father God ug mamuhat ka o Dios. Hallelujah. Ang imong balang espiritu o God Lord mo ay mamuhat sa tibuok namong kinabuhi o God. Bisan asa man aning kalibutan na o Dios. Hallelujah. Ikaw mamuhat o God in the name of Jesus Christ. Thank you Lord. Thank you mighty Father God and help me Holy Spirit nga mo deliver sa tanan nga pagpasabot ngadto sa mga katawhan. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. In Jesus name. Amen and amen. Hallelujah. So welcome mga kaigsuonan. So karon no mag-uban na usab kita sa pulong nga igahatag iga-share kaninyo diha mga kaigsuonan nga gikan sa atong buhing Dios. Amen. Hallelujah. So ang tanan akong gina-welcome og usab no atong ginabati ang matag usa no nga blessed afternoon kung asa man kaaning kalibutan na no. Hallelujah. Kitang tanan mga kaigsuonan no mamati gyud ta sa pulong sa atong buhing Dios. Amen. Hallelujah. Sa ako dahil ginag-great among great daddy Pula Pusulo Doneye and our great mommy Durley Aquino Doneye and also our greatest Father in heaven na may maghihimo o magbubuhat sa tanan ka mga kaigsuunan ug ang tanan nga mga ani akaron nga nagatanaw og nagapamati nini nga live. Hallelujah. Kamong tanan welcome. Hallelujah. Sa itong topic ko karon mga kaigsuunan no, sa usap pa din nato sugtan nga to ang topic karon mga kaigsuunan. Our segment is food of life and our topic is the hand of goodness that comes from God. Hallelujah. No, ang kamot sa kaayuhan nga nagagikan diha sa Dios mga kaigsuunan. Hallelujah. So karon nato ang text is makita nato sa Book of Psalms 136 chapter 136 verse 12 no, nagaingon diri igsuon. With a mighty hand and outstretched arm, His love endures forever. Praise God. Hallelujah, no? Ang atong buhing Dios mga kaigsuonan, no? Igatuy-ud gayud niya kanato, no? Ang iyahang kamot diri kanato mga kaigsuonan hangtod sa kahangturan, no? Siya ang mamuhat sa ato ang kinabuhi igsuon, no? Sa pinaagi sa iyahang kusgan nga kamot igsuon, no? Iya kining ituy-od sa matag usa kanato. Ilabi na kung kita mga kaigsuonan ni surrender diha kaniya ni ila kaniya igsuon. Hallelujah. Ang gugma sa Dios igsuon is dili sama sa gugma sa mga tawhanon igsuon no. Ang buhat sa Dios igsuon dili usab sama sa tao ug gitawag nga mga magikero or salamangkero. Dili ingon ana igsuon no. Ang atong buhing Dios is pinasahi gayud iyang gugma sa matag usa kanato diri igsuon no. Walay sama. No gitawag kinig walay sama igsuon no. Walay makumpara. Hallelujah. Walay makatupong sa gugma sa Dios mga kaigsuonan. Dili tao, dili ingon simbahan no, dili ang makahimo sa tanan nga milagro igsuon kun dili ang Dios lamang. Hallelujah. Kay walay kaparihan niya igsuon. Hallelujah. Ug kini atong makuha og mabatunan og makabot gayud igsuon no kanang ganing kanang kamaayo sa Dios no nga iyang igahatag ang para kanato no nga kita nagalakaw sa tarong og sa tama nga dalan igsuon no. Wala gayo imposible nga igatuy-od niya ang kamot diri sa matag usa kanato. Ilabi na kung kita
nagaila sa tuong buhing Dios. Hallelujah. So the topic ko igsoon is about aning ang kamaayo sa kamot sa Dios, no? Managlahi man ta og gasa igsuon, no, managlahi ang gasa nga gihatag sa Dios. Kay ang Dios mao ang atong magbubuhat sa tanan igsuon, siya ang nasayod sa matag usa kanato ug siya ang nagahulma diri sa atong matag usa igsuon. Amen. Hallelujah. So sample ana igsuon, no, kung unsa man ang gihatag sa Dios diha kanimo igsuon. Hallelujah. Example, ikaw usa ka teacher, no, gihatag na sa Dios sa imuha igsuon kay tungod ikaw, no, adunay kana ganing kanang sa tawagan ni linya igsuon, no, nga ikaw usab usa ka magtutudlo, no, magpasabot, no, usa ka teacher, no, gihatag kana nga gasa diha sa Dios kay kana haom para kanimo. Ug kung kini gamiton nimo sa maayo igsuon, no, ilabi na kung imong iga-share, imong ipasabot sa mga katawhan, no, ang kamaayo sa Dios. Ikaw gayud pagadublihon ang panalangin sa Dios diha sa imong kinabuhi, no. Ang blessing sa Dios, no, iga dubli-dubli diha kanimo igsuon, ilabi na kung gamiton nimo kini sa matarong igsuon ang gasa nga gihatag sa imo. Ngun man sa mga doktor, no, nga gihatagan sila og kanang skills, no, nga mag-ayo or kung Tagalog pa manggagamot, no. Hallelujah. No, usab ka na ilahang gasa igsuon nga sila muayo sa mga naay mga gibati or masakiton gibati sa lawas igsuon. Hallelujah. So managlahi kita og gasa nga gihatag sa Dios. Mo kini nga ang kamot sa tumbuhing Dios, no, ang kusgan nga kamot sa tumbuhing Dios kung unsa ang gasa nga anaa kanimo, siya usab mutoy-od siyang kamot aron sa pagsuporta pagtabang nimo igsuon, no. Kung managlahi kita gasa nga gihatag sa Dios, example usab kini igsuon nga gihatagan ka sa Dios og kanang gasa nga maayo ka mo sa nimo wali, no, magpasabot sa iyang mga pulong nga ipahatod dito sa iyang mga katawhan igsuon. So usab ka na ang balang espiritu sa Dios mao'y mamuhat. Dili ka na buot-buot igsuon kun dili ang espiritu sa Dios namuhat kanimo, no, aron sa pagpasabot ngadto sa mga katawhan. Hallelujah. Ilabi na kadtong mga wala pagayod, no, nakasabot sa kamatuoran. Kung ikaw mamati, no, sa andam ka mamati sa puno sa Dios, matingala ka gayud igsuon nga murag na something nga mo hikap, no, sa imong kasing-kasing nga di nimo masabtan, no. Mo na gitawag igsuon is Holy Spirit ka na igsuon nga nag-work sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Ingon anak ka maayo ang Dios igsuon nga aduna siya gamiton, no. Hallelujah. Aduna siya gamiton igsuon og gipiyalan nga maoy iyahang unsa na kanang gamiton, no, sa iyang mga katawhan, no, ilabi na ning mga doktor, mga teacher, og bisag unsa ka man sa imong estado sa imong kinabuhi nga unsa ang imong skills nga gihatag sa atong buhing Dios, no. Kana usa ka gasa nga gihatag diha sa Dios sa imuha nga kini gamiton mo usab ngadto sa mga nanginahanglan igsuon. Hallelujah. So ang tanan igsuon nagagikan gayod sa kamot sa atong buhing Dios. Amen. Hallelujah. So aduna kitay mga points igsuon, no, bahin aning pagkamaayo sa Dios, no. Ug wala na laing mahimo ang usa ka tawo igsuon kung ang Dios ang mamuhat sa iyang kinabuhi. Ilabi na kung ikaw ning dangop diha kaniya igsuon. Hallelujah. No, kay ang gahom sa Dios igsuon kung mikunsa diha kanimo igsuon, no, dili gyud mo ma-explain na adunay uban nga kung mao nay mamuhat ang Holy Spirit diha sa iyang kinabuhi, no, naadjay uban nga kanang dili gani niya makontrol ang iyang self igsuon kay tungod ang Holy Spirit ning buhat sa iyang ning sulod, no, ni kunsad sa iyang kinabuhi, no. Nay uban nga wala na sila masayod nga perti na nilang kisi-kisi dira kay gisudlan na sila og Holy Spirit, no, kana nga nagagikan sa Dios. Kung ikaw nagikan usab nga nangamuyo sa Dios, no, kung ang balaang espiritu mo imupunsad sa imong kinabuhi, no, hallelujah, ang Dios gayud ang maoy mamuhat nimo igsoon. Ilabi na kung ikumitar nimo kana sa Dios, no, kay ang tanan igsoon dili kini ato ang kusog kun dili kusog sa Dios, no. Hallelujah. Kay dili lamang ang kusog nato igsoon nga igo lang ta sa istorya tapos wala sa pagpakina sa kinabuhi, wala gyapon kapuslanan ang tanan igsuon. Hallelujah. So dapat gayud nato, no, nga i-apply, no, ang pakigistorya sa Dios nga matinud-anon pa sa Dios. Hallelujah. So from the book of Isaiah 64:8 igsuon nagaingon diri, no, mao ni ato ang number 1 point igsuon na kita hinimo, no, we are made by him igsuon, no, kita hinimo sa Dios. So nagaingon diri igsuon, yet you Lord our Father
are our Father, we are the clay. You are the potter, we are all the work of your hand. No mo nagiingon igsuon nga ang atong buhing Dios day ang maghuhulma diri kanato ug kita ang gitawag nga clay or igiingon nga yutang kulonon igsuon no kita ang gihulma sa Dios kung unsa ka nga gihulma sa Dios unsa usab nga ikaw gihatagan sa Dios og gasa igsuon ilabi na ko nga kini gamiton nimo igsuon sa matarong igsuon haleluya kaya dili gyud ta magpasaya-saya sa atong kinabuhi igsuon kay aduna usab ang mga kaaway na alang sa palibot igsuon nga andam gayud sa pagpahiwi sa clay nga gihimo sa Dios which is gihatagan usab kita og kana ganing kagawasan sa Dios no sa pagdala sa ato ang kaugalingon og kinabuhi na gitawag nga kanang choice sa tao igsuon no kung imuhang sama kay Job igsuon no gipasagdan siya sa Dios kung unsa ihang desisyon igsuon no kay aduna gayud mga problema or mga kanang trials no nga naayud gamiton ang kaaway igsuon ba no nga maudji mo tira sa imuha sama ana igsuon nakigkumpet si Satanas sa atong buhing Dios ang Dios gipasagdahan niya ang iyang anak nga si Job no karon si Job siya usab diha gisukat sa Dios kung unsa gayud ka matinud-anon sa Dios si Job no giwala ang tanan sa iya gisakit siya pati iyang pamilya pero wala gayud siya ning surrender igsuon wa gyud niya gikambyo ang Dios igsuon no nagpadayon gyud siya sa pag worship sa Dios igsuon mao kana ang isa sa basihan igsuon kung nganong gihigugma si Job sa atong buhing Dios kay tungod wala gayud siya nadala sa sitwasyon sa iyang kinabuhi no bisan giayaw na siya og tusak-tusak sa sitwasyon no sa iyang kinabuhi laliman ka igsuon walaon ang tanan nimong kasabtangan apil pa imong pamilya nagbinuang apil pa ang bisan asa sa imong anaa sa surrounding sa imong family nga na dili na gayud masabtan no grabing atake sa kaaway sa iya igsuon grabing atake sa Satanas sa iya igsuon ug gani giingnan pa siya sa iyang asawa tungluhan na imong Ginoo kay gipasagdan ka apan si Job nagpadayon gayud sa pagdayig sa Dios igsuon no ingon ana kamaayo no ang matinud-anon diha sa Dios kay ang Dios usab magabalos kanimo kung ikaw adunay dakong pagtuo sa Dios igsuon sumao ka na igsuon no kita gihulma kita sa Dios ug atong Dios mao ang ato ang maghuhulma igsuon no kita ang kulonon igsuon yutang kulonon nga gihulma sa Dios gitarong taghimo sa Dios igsuon ug gihatagan tag kagawasan amen kasi lang ang kaning mga tao igsuon is walay katagbawan no ang ganahan ug gusto lamang sa tao is makakaon malipay na no adunay mga biste nga maayo manindot or naanatanan sa iyang kinabuhi ingon ana lang ang iyahang level sa iyang kinabuhi igsuon nga malipay siya sa personal lamang nga bahin diri sa kalibutan apan wala siya masayod igsuon nga ang kanang tanan no gihatag na sa Dios diha kaniya igsuon nga libre igsuon nga nganong naa kana sa iyang kinabuhi niya nakalimot sa pagpasalamat sa tanan nga ana kaniya so Jesus ni makaana gyud ta igsoon kay daghan gayud ang dato igsoon mga arangan mga gikan gyud sa masagana nga kinabuhi igsoon nga ning kalit gayud og kalugmok kahugmak igsoon nawala ang tanan niya nga mga ug unsa ang iya sa dati kay tungod wala niya ilha ang Dios igsuon nga mo'y naghimo kaniya mo'y naghatag sa tanan kaniya igsuon mao na kung unsa man kasi imong kinabuhi karon igsuon walay pili ang Dios ang importante imong ilhon ang Dios igsuon no hallelujah kay ang Dios mahimuot gayud kanimo kung bisan asa ka aning kalibutan na igsuon panalipdan gyud kaniya igsuon sa bisan asa man ka ani ibutang aning kalibutan igsuon mao na nga ayaw gayud kalimot sa pag-ilas sa Dios ang maghuhulma kanato hallelujah kay ang Dios mao gayud muhatag kanato og kaayuhan sa atong kinabuhi hallelujah so mao na ato isipon sa makadaghan igsuon na angayan gayud natong pasalamatan ang Dios no hallelujah magpasalamat ta sa Dios kung unsa kita karon hallelujah blessed afternoon great evangelist Faith Arlene Kate Sigan hallelujah welcome my dear God bless you hallelujah kindly please share this live video to your classmates so I know nga na siguro ka karon sa imuhang mga kaklasmitan karon anak hallelujah God bless you hallelujah sina na igsuon no kita sama sa yutang kulunon igsuon og ang atong buhing Dios mo'y maghuhulma kanato no kung unsa ang gasa nga gihatag sa Dios ato kining hatagan og bili igsuon no i-value nato ang mga hinimo sa Dios kay ang tanan walay ato niini
ato ara kining gihiram sa Dios igsuon, no? Tungod sa kamaayo sa atong buhing Dios, gihatagan ta niya libreng ginhawa, no? Gihatagan ta niya og kanang unsa ta karon, no? Managlahi man tag estado sa kinabuhi igsuon, gihatagan ta niya kanya-kanya, no? Sa ato ang matag-usa sa atong kinabuhi, no? Kung kini atong hatagag dili igsuon, kung atong i-response ang pagkamaayo sa Dios diri kanato, hallelujah. No, mas labaw pa sa panalangin, mas labaw pa sa tawag ani kanang daghan pa nga mga panalangin imong ma-receive igsuon, no? Labi na kung ikaw nagkinabuhi nga matarong, maangkon gayud nimo ang kinabuhing walay katapusan, hallelujah, na mas labaw pa ang imuhang maanindot nga madawat igsuon in return, no? Kung imuhang sundon gayud ang pagpanudlo ug ang pulong sa Dios, hallelujah. Ang atong Ginoo mao gyud ang ato ang dalangpanan sa tanan, no? Amen, hallelujah. Isa ka na sa ato ang sani ka ng ma-example si Job igsuon, no? Tungod sa iyahang pagkamaayo nga kanunay gyud siya ning dayeg sa Dios bisan pa man nga sa naagian niya sa iyang kinabuhi, no? Ang tanan gayud na balik kaniya mas labaw pa. So ingon ana kamaayo ang Dios igsuon kung kita no nga magtarong nga mangina sini kanang matarong kita nga magkinabuhi diri sa kalibutan nga adunay kahadlok sa Dios ug nagasunod sa Dios, mas labaw pa ang ato ang madawat nga ganti diha sa Dios igsuon. Hallelujah. Tistingi sulayi ang Dios igsuon kay ikaw usam no gisulayan ka kung asa ka taman, kung ikaw ba matinud-anon diha kaniya, no? Dili lang sa ipakita lang nimo sa naa diri sa kalibutan, kun dili nasayod ang Dios sa mataglihok nimo sa imuhang kasing-kasing sulod sa imuhang kinabuhi igsuon. Ang Dios nakabalo sa tanan kay syempre siya ang naghimo nimo igsuon, walay matago kaniya. Hallelujah. So second points nato igsuon is from the book of Job, no? Mao ni ako gi-sample ganina from the book of Job 12 verse 10. No, naagaingon diri igsuon, nasa iyang kamot ang atong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Kung pagabasahon, in His hand is the life of every creature and the breath of all mankind. Hallelujah. No, ang tanan anaa sa iyang kamot mga kaigsuonan, no? Ang kinabuhi, ang tanang binuhat nagagikan diha sa iyang mga kamot igsuon, no? Ang tanang gininhawa sa mga katawhan gikan kaniya. Hallelujah. Walay lain igsuon. Ang atong buhing Dios grabe ka maayo sa ato ang kinabuhi igsuon. Hallelujah. Kay siya mo'y naghatag kanato og tanan, no? Sa atong gininhawa, gikan sa ato ang mga mata hunahuna tanan ilong makaginhawa ta, baba nga makaistorya ta, kamot nga makalihok ug tiil makalakaw. Nung atong buhing Dios maoy naghimo sa tanan igsuon. Kay siya ang atong creator. Hallelujah. No, og siya lamang ang ato ang pag-aalagaran gyud sa kanunay igsuon nga way paglubad. No, especially na kanang ilabi na kung nanginahanglan ka og kanaganing makita gayud nimo igsuon, no? Kung unsa gayud ka milagroso ang Dios, no? Hallelujah. Kay dili man gyud nato malikayan igsuon, no, nga naagyud ang mga trials sa kalibutan, no? Sa matag usa ka nato dili man gyud nato makuptan, no, nga kung kita o kira kaayo kanunay. Pero kung imong kuptan ang pulong sa Dios sa igsuon, ang atong magbubuhat, no, hallelujah, hatagan kagayod niya og kagawasan, hatagan kagayod niya og kanang maayo og matarong nga dalan igsuon, og ikaw gayod iyang pagatabangan sa bisan unsa ni mga sitwasyon, no? Anaa sa iyang mga kamot ang tanang kaayuhan. Hallelujah. No, kay siya ang magbubuhat kanato igsuon. Kung kini imong itugyan ang tanan diha kaniya. Hallelujah. Ingon ana kamaayo ang atong buhing Dios igsuon, no? Ang kamot sa Dios grabe kaayo kung kita atong itugyan ang tanan diha sa iyang mga kamot igsuon. Hallelujah, no? The hand of goodness that comes from God is mao kining atong isurrender ang tanan diha sa atong buhing Dios kay siya ang mamuhat kanato. Hallelujah. Hallelujah. Blessed afternoon, our great senior pastora, Mami Joy, Josephine Fernan. Welcome, my great mommy. Thank you for joining. Hallelujah. God bless you. Hallelujah. Nagaingon diri sa scripture igsuon, no? We are fallen sinners living in a corrupted world. Hallelujah. And we are incapable of keeping God's law. No? We sin because we are born sinners. So, muna giningon igsuon na kita matawag nga nakasala or makasasala kay kita tungod na tawa ning kalibutan nga makasasala apan tungod sa kamaayo sa Dios kita iyang giluwas, kita iyang gi-retrieve, kita iyang
hugasan, no? Pinaagi sa balaang dugo, sanay ka ng hamiling dugo sa tumbuhing Dios og tungod sa dakong gugma sa atong amahan iyang gitugyan niyang bugtong anak alang sa pagdupa, no? Kanato sa atong mga kasalanan, siya ang nagluwas nato mga kaigsuonan. No, wala jud makatupong sa atong buhing Dios. Tungod sa iyang pagkamayo, gisakripisyo niya ang iyang bugtong anak kanato. Mao kanay work sa atong buhing Dios. Maayo kaayo ang atong buhing Dios. Sa iyang mga kamot kita luwas igsuon kung atong itugyan ang tanan diya sa iyang mga kamot. No, dili lang sa ato ang kaugalingon nga kusog, kung dili diya sa kusog sa atong buhing Dios. Dili lang sa pamulong sa atong bakba, kung dili kato ang ikinabuhi kini igsuon. Hallelujah. Nindot kayo igsuon, no, kung ilabi na kung mag-share ang pulong sa Dios, no, nga bisan pag managlahi o ginatawag og relihiyon igsuon, pero usa lamang ang atong Ginoo igsuon. Og kung kini ato ang sani ka na ganing i-share, no, ang pulong sa Dios, mas nindot igsuon ang bunga ni ini igsuon, no, kung kita magkahiusa diha sa atong buhing Dios, kay isa lamang ang atong Ginoo nga gialagaran igsuon. Hallelujah. So everything sa atong kinabuhi igsuon, wala gayo imposible nga maangkon nimo og imuha gyud kini nga makuha igsoon, pinaagi gayud sa imong dakong pagtuo sa Dios. Hallelujah. Kay ang Dios nagaingon gayon, no, sulayi ako, no, hallelujah, naa gayud sa atong buhing Dios ang kaayo igsuon. Mao na nga kuptan nato ang iyahang pulong igsuon nga naalamang sa iyang mga kamot, no, kita na adunay kagawasan, kaluwasan ug kaayuhan sa atong kinabuhi, pinaagi sa iyahang makusgan nga kamot sa iyang tuong kamot, no, hallelujah. Mao na ang work sa kamot sa tumbuhing Dios, ang dakong gugmas sa Dios nga maimusapnay nato nga yang itulid kanato ang iyang sa tawagan ni kanang tawag ituyod ang iyahang tuong kamot diri kanato, makusganon nga tuong kamot nga walay kakapuyan igsuon, dili sama sa tao igsuon nga dali rang hawoyon, igo lang gani mo sa kamot mga pila ka minuto wa na kapuyon na, ibutang na dayon sa ilok or sa hawak or something nga down ang kamot kay nabugatan na. Pero atong Dios, bisan pagpila mo dira igsuon, atong Dios dili gayud kapuyon. Mao na nga ato gayong pamalandungan yang pulong nga grabe gayud ka maayo sa atong buhing Dios, no, bisan unsa man kita, hallelujah, ang atong Ginoo grabe na gayud ka maayo, kay bisan unsa man ang sa matag usa ka nato walay imposible, no, nga maangkon gayud nato ang kung nangay kitag kaayuhan sa Dios, no. God heals in miraculous ways mga kaigsuonan, no, makaayo gayud siya sa milagroso niya nga paagi igsuon, no, aduna siya gamiton nga tao, no, dili sa taong kusog kun dili sa iya kanang espiritu nga gihatag o gigiya kani anak nga gigamit niya igsuon. Ingon anak ka maayo ang work sa tumbuhing Dios sa iyang mga kamot, no, kita makusganon tungod kaniya igsuon. Hallelujah. Kay kita bisan man kita nakasala, no, ang atong Ginoo wala gayud na magduduha nga magdawat kanato igsuon. Kita dapat gayud nato nga hatagan og bili ang pulong sa Dios. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So mo katatong puntos insuno katong na duha nato ka verse, book of Isaiah and book of Job, no, hallelujah. Kay atong Dios ato ang maghuhulma, siya ang ato ang creator, no, nga mo'y nagahimo sa tanan igsuon ug unsa kita unsay gasa nga gihatag sa Dios diri kanato, no, hatagan nato bili kini igsuon, pinaagi sa ato ang paghimo og maayo nga mutuman kita sa iyang dalan igsuon ug sa iyang pagpanudlo diri kanato. Hallelujah. And sa book of Job igsuon, no, ana sa iyang mga kamot ang ato ang kinabuhi, kay siya lamang ang nasayod, in his hand is the life of every creator and the breath of all mankind igsuon. So hallelujah. Ngun ana kamayo ang Dios, dapat gayon natong pamalandungan sa kanunay, no, atong ikinabuhi, dili lang sa pamulong, dili lang sa igura sa istorya, kundi bansay-bansayon nato sa makadaghan ang ato ang usab kani atong self igsuon, no, na kung natarong ba nato kini og dala igsoon na dili makasami o dili maka sa tawagan ni igsoon sa dali nga maistorya, dili maka-offend, no, hallelujah. So isa jud sa kaning gamiton sa kaaway mga kaigsuonan is kaning ikasyam nga bunga sa balang espiritu, no, nasayod kita unsa ang ikasyam nga bunga sa balang espiritu, that is our self control igsuon. Kay naay time nga kada ganing gamiton na sa kaaway ng inana tapos murag mainit na pud imong inimi, no, kanang di nakapugong igsuon na malipay yun ang yawa ana igsuon, mao na nga dapat yun ang isalikway nga nana, no, kana ganing lami na kaayo lagot ta ka iutong igsuon, sampit sa Dios nga Lord cover me, aya jud ko pasagdi nga
nga magpadayon sa dili maayong gibati. Hallelujah. Kay mao kana gyud igsuon ang isa usab kaning self-control ba kanang dili na makakontrol no tungod sa kalagot. Daghan na gyud ang dili maadtuan igsuon, makakos gyud siya dili maayo. Mao na ang atong pangayoon sa Dios nga ang kaning balang espiritu nga siyam kabunga igsuon. Kung ikaw adunay number 1 niya na igsuon, nga nang gitawag og love, ang tanan igsuon imong maangkon, no? Imong makuha kana gikan sa kindness, sa joy, o sa daghan to igsuon, no? Kanang peace, no? Kindness, humility, daghan to igsuon ang mga bunga, siyam ka bunga igsuon. Pero ang kaning usahay gyud nga gamiton is kaning self-control igsuon nga dili gyud makapugong gyud. Ug dili nimo ni dadon sa tarong nga ikaw mo surrender sa Dios, no? Kana ganing pulihan dayon nimo og kanang Lord, malord ka. Help me nga kani makontrol nako ang tanan, no? Hallelujah. Kay isa gyud kana gamiton sa kaaway mga kaigsunan ang sarili. Kan dili makakontrol igsoon. So ato gayong i-apply sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon nga ang Dios mo'y mamuhat sa atong kinabuhi. No kay ang tanan igsoon kay we are in human body mao naging nun flesh mga kaigsuunan. Kana ganing unod nun nga pagbati igsuon, no? Mao na nga isa nga i-test gyud ka, no? Kay isa ka na gamiton sa yawa igsuon, nga gamiton ka na aron ikaw mahiwi sa dalan, no? Nga ikaw malihis ka sa dalan sa Dios. Kanang imong kaugalingon nga din imo mapugngan, no? Hallelujah. So atog yung ikomitar dia sa Dios igsuon kay na dili man gyud ta perfect igsuon, no? Naagi times nga nay utlanan ang tao igsuon kay tao raman, no? Pero tungod sa kamaayo sa Dios, kung imong sundon ang dalan sa Dios igsoon, wala gyud malisod, wala imposible nga ikaw maka-overcome, ikaw makalingkawas niya na mga kaigsuonan kana ganing mga hagit, no? Example na igsuon sa una, hilig kayo ka og kanang luling hayaw itunong pagyud og Domingo. Pero tungod kay ikaw nga nang nasugdan nimo og ila ang Dios, tapos kana ganing murag gitagaan murag tawag nato avid na ka ba, addict na ka sa pagdayeg sa Dios, no? Bisan unsa pa na unsa kalami ang hanyag diha sa imong igsoon nga tunong og Sunday, dili na gayud nimo ikambyo ang Domingo diha sa Dios. Gani dili lang dapat Sunday lang ta mo dayeg sa Dios, every day, no? Every day. Ang Sunday is managtapok gyud igsuon sa grupo. Pero every day gyud dapat nato no pagadaygon ang Dios igsuon. Kay anaa diha nato makita ang kahupayan sa atong kinabuhi. Diha nato kanang sitawagan ni kanang mawin ba ang ato ang kinabuhi nga dili ta madala sa tentasyon sa kaaway. Diya nato mapildi si Satanas igsuon. Pinaagi sa imong pagdayeg sa Dios. Amen. Hallelujah. Like David, no? Hallelujah, si David bisag unsa kadako sa iyang kaaway. Hallelujah, ang Dios gyud namuhat sa iyang kinabuhi tungod gigamit niya ang sani kanang iyahag yung gikuptan ang pulong sa Dios igsuon. Ingon ana usab kita igsoon kupti gyud ang pulong sa Dios. Wala imposible sa Dios igsoon. Makabut jud nimo ang kaayuhan, makabut nimo ang kalampusan, ang imong gikahadlukan sa una dili na ka mahadlok, confident na kaayo ka mo atubang kay tungod giubanan ka sa Dios, kay tungod dingkupot ka sa Dios igsoon. Ingon ana ka maayo ang atong buhing Dios, no? Naa sa iya ang kamaayo igsuon, no? Naa sa iyahang mga kamot ang kamaayo igsoon mo nang kuptan gayon nato ang atong pakiga sani kanang mosunod kita sa dalan sa Dios igsuon, no? Adu naman usab usahay nga kanang sakit usahay, no, ang pagpanudlo sa Dios apan kini igsoon alang man sa imong kaayuhan sunda, no? Sunda kay para man sa imong kaayuhan ug ikaw usab ang maka benefits ini in return igsuon, no? Kay naman jud tay maagian nga lubak-lubak nga dalan pero sa kinaulahian ana kung imong ma-overcome na nga mga lubak-lubak igsuon, no, adidto sa unahan ana igsoon, wow, hapsay na ang imuhang makuha or maimong malaktan igsoon. Ingon ana ang kinabuhi igsoon kung naaduna kay kahadlok sa Dios nga imuha gayong sundon ang iyang pulong. Og usab kini igsoon dapat kay ikaw adunay gitawag nga faith, no? Walk by faith igsoon, no magalakaw kita nga adunay pagtuo dili lang sa atong nakita kundi sa atong pagtuo diha sa Dios. Hallelujah. Blessed afternoon. Rhea Cristina Bibangco, welcome. Hallelujah. So ingon na kamaayo ang atong buhing Dios igsoon, the hand of goodness that comes from God, no? Kita kanunay gyud niyang sap na yun kung samantaning kalibutan na kung kita magasampit kaniya, no? Kung kita adunay dakong pagtuo sa Dios. Kay nakaingon gani siya diha igsoon sa Book of Mateo, no, nga iyang pagabalhinon bisan pa nag-unsa na kadakong bukid dira, no? Ang atong Dios makahimo gayud
mahimo usab nimo kana kung imong ipamulong nga ipangayo nimo sa Dios kay ang Dios mamuhat kanimo igsuon. Bisan unsa pa kadako sa dagat igsuon, kaya kay na nimong latason igsuon, pinaagi sa imong dakong pagtuo, no? Pagtuo sa Dios. Hallelujah. Ingon ana ka powerful atong Ginoo igsuon kung mutuo ka sa atong buhing Dios. Hallelujah. So I hope nga na-bless mo karon sa ato ang topic ko igsuon, no? The hand of goodness that comes from God, our Lord. Hallelujah. Nga ang kamot sa kaayuhan nga nagagikan diya sa atong Dios, nasa kamot sa atong buhing Dios igsuon. Hallelujah, no? Pinaagi siyang makusganon nga kamot. Kita magmalampuson gayud kung kita mukupot kaniya igsuon. Hallelujah nga ikinabuhi nato kini. Hallelujah. So salamat mga kaigsuonan nga kita na usab nakakaon sa pulong sa atong Dios, no? Hallelujah. Og kini atong ikinabuhi igsuon og ato kining i-share sa matag usa kanato. Hallelujah. So, ang Ginoo magapanalangin kayod sa iyang mga kaanakan, mga katawhan na mga kaigsunan nga nagatuman sa sugo sa Dios. No? Ang conclusion nato igsuon is pagpadayon no sa pagkupot sa tong buhing Dios ug isurrender ang tanan diya sa kamot sa Dios, no? Commit sa atong buhing Dios, submit sa atong buhing Dios, surrender sa atong buhing Dios kay sa iyahang kamot kita adunay kaayuhan, kaluwasan og kalampusan sa atong kinabuhi kung unsa man ang ato ang gipangayo sa Dios, no? Walay imposible nga iyang kining tumanon igsuon kung kini nauyon sa iyang kabubuton. Amen. Hallelujah. So agi pagtapos na ni mga kaigsunan, kita magapasalamat sa atong Ginoo, no, sa pulong nga iyang gihatag karon kanato. So time check igsuon is 12:41 in the afternoon. So ako nagapasalamat igsuon nga makashare, makahatod sa pulong sa Dios diha kaninyo every Monday, no? Every Monday, Pastora Janessa Tak-an magahatod gayud sa pulong sa Dios nga nagagikan kaniya igsuon. Ug akong gipasalamatan sa kanunay no atong buhing Dios tungod sa iyang pagkamaayo nga siya naa kanunay kanato. Amen. Praise God. So mo ni igsuon. Hallelujah. Our ninth fruit of the Holy Spirit, number 1 is love. Second, kaduha is joy. Then peace. Long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, and temperance. Mo na self-control mga kaigsunan, no, from the book of Galatians. Thank you, my great senior pastora, Mommy Joy. Hallelujah. God bless you greatly, Mommy. Thank you. Hallelujah. So, pagtapos ni mga kaigsunan, hallelujah, mag-aampo ta sa atong buhing Dios, no? We are thankful to God alone only lang, mga kaigsunan, kay siya ang atong manluluwas og sa iyang mga kamot kita gayud secure. Hallelujah. So, praise God. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, we thank you so much, Lord. Thank you, Lord, for your words, mighty Father God. Thank you, Father God, nga ikaw nagahatag ka na mo og kaayuhan sa kanunay, O Dios, sa pag-refresh sa mong spiritual nga bahin, Aman, pinaagi sa imong pulong, Father God. Thank you, Lord, nga ikaw kanunay magauban sa mong matag usa ka kinabuhi, Father God. Ug kami, Lord Jesus, imong panalikdan sa bisan unsa man nga atake ug lingla sa kaaway, Lord, pagagubaa ka na, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Be destroy it, God, in the name of Jesus Christ. Whatever the plan of the enemy, mighty Father God, be destroy it, God, in the name of Jesus Christ. Lord, we thankful to you alone, mighty Father God, tungod sa imong pagkamaayo nga kami imong ligunon sa kanunay, Father God, ug kami sunod lamang sa imong dalanon, O Dios. Hallelujah. We thank you, Lord Jesus, nga imong siyam kabunga sa balang espiritu igahatag mo kanamo, igauban mo kanamo. Remind us always, mighty Father God, nga dili kami madala sa lingla o tentasyon sa kaaway. Lord, dili ka na namo luna, God, in the name of Jesus Christ. Lord, ilabi na sa nagatanaw ug naga-view ni ini nga live, Father God, ikaw maga-bless sa matag usa, O Dios, ug kinsa man mga naigabalatian, O God, I declare, O God, Lord, nga mawala na kana, O God, sa ilang kinabuhi, O God, ug magmalampuson diya kanimo ug maayo ang ilang kinabuhi, Father God, in the name of Jesus Christ. Thank you, mighty Father God. Mamuhat ka sa kanunay, Amahan, in the name of Jesus Christ, kay walay amo ni O Dios kun dili imo lamang, Amahan. Among itugyan ang dungog himaya diya, agabalik na mo diya kanimo, Lord, ang dungog himaya diya lamang kanimo, Father God, ang tanan sa mong kinabuhi among igatugyan diya kanimo, Father God. Hallelujah. Salamat, O Dios, dalaygong ka sa walay katapusan. Salamat, balaang espiritu nga may mamuhat sa mong kinabuhi, mag-lead sa mong dalanon. Hallelujah. Thank you, Father God. Thank you, Jesus Christ. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. So, God bless us all, and until next time, mga kaigsunan. We are thankful nga atong buhing Dios sa kanunay mag-refresh, no, sa ato ang kinabuhi. Pinaagi siyang pulong nga iga-share kaninyo sa atong tanan. Hallelujah. God bless.